sa produksyon. Good morning o welcome na usab sa ato ang Biyaheng Probinsya episode. O karon, ania kita dinhi sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Ayungon, probinsya sa Negros Oriental. Arong atong bisitahon o atong hinabion. Kining usa ka malampusong mag-uuma sa iyahang pagpananom o gumay. Kining maong mag-uuma, usa ka seed grower. Diin usa siya sa mga supplier o binhi sa RCEF program sa Department of Agriculture. Dali na, o kuyugi kami. Atong saksihan ang nahimong kalambuan ni ining maong mag-uuma. Pagong teknolohiya, subsidyo, pagtubig at infrastruktura. Mga kaagri, hapit na matama ako sa balay. Sa ato ang hinabion karong adlaw. Dali na, uban pa sa ilahang balay. Ang bansa, masagan ang ani, mataas na kita. Naabot na din ato ang balay sa ato ang malampusong mag-umano. Mauni balay ni Sir Ariel Capila. Atong susunod ang ating interviewon si Sir, anong klaro ang iyang istorya. Ako si Ariel Capilla, presidente sa Tampokon Farmers Irrigators Association. Nakadawat ni og combine harvester gadiin akong gigamit ron pag harvest ani nga area. So nagpasalamat big dako sa DA through Philmec nga gitagaan may combine harvester traktoras. Gamit kayo ang makinarya sa gihatag sa DA through Philmec diri sa association. Kani akong gitanong ron para ni sa silver production sa field rice. So kanini ang binhi a hopefully makapasar sa laboratory sa NSQCS. Handos namo ni sa seed delivery sa field rice under sa RCEF. Pagkakaroon, kini ako pagpanguma mo na yung mga ikuan o princess sa akong pamilya na ako estudyante o sa kabuhok o sa lak-anak. So, dako kayo tabang ang nga intervention nga gatagikan sa DA. Nag-spray na ko, diya na sa ga-flowering na pag-control na lang sa rice bag. In the beginning, wala dyo ko. Until nga ako dyong gi-apply ang full ISA sa last cropping na ako, wala dyo ko ka-spray. Kani din eh, mani sa akong mga storage area. Gadiin ganun na sa akong likod, i-order na ni sa LGU Dumaguete para sa ilang seed dispersal. Ang variety ani RC18. Nangita din sila RC18 nga ilang order para sa LGU Dumaguete. Tungkol sa maong intervention sa paghatag o for example aning harvester, masiguro jud ang mga pagkaon sa katawhan. Kay di naman malangay ang pag-harvest, secured ang atong nasod. Masiguro jud ang pagkaon sa mga katawhan. Tungkol sa DA, napasayo na mo among trabaho diri sa lamakan, pagaan o ditaas pa jud ang among kita. National government naghatag na sa pundo nga 10 billion nationwide alang sa ato ang rice farmers. So import na siya or gika na siya sa mga tariff nga nakuha sa mga imported na mga gas nga niabot diri sa sud. So in support ni siya sa ato ang Rice Certification Law or Republic Act 1120 ang tumong ani mahataga nato or mahimong competitive ang ato ang mga rice farmers nga mapagamay ang ilahang production ko. So usa ang Tampokon Farmers Irrigators Association sa mga DA accredited FAs diri sa Negros Oriental na naka-avail sa RCEF farm mechanization spearheaded by Philmec. So nakadawat ni sila for wheel drive tractor, walk-behind transplanter, reaper, and combined harvester. So if I'm not mistaken, nagbalor ni sila o bili mula pa sa 5 million per association. Dako kayo may pasalamat sa DA partnership sa Philmec na ubay-ubay dyan ang ato ang natagaan ng mga farmer association sa aning mga equipment na importante kayo sa ilahang pang-uma. Tungod ani, makakamino sila o gasto sa ilahang pang-uma dahil mapadali po ang ilang trabaho. Tungod ani mga kainalya ang pang-hatag sa lahat. Kaya mugamay po ang mga production losses. Munang mahatag o taas-taas na abot. Aside sa mga makinarya nga ilang nadawat under sa RCEF program, nakadawat po ni sila o mga binhi o mga training ikan sa TESDA. Sa po ni siya sa mga resource person na pahimuslan sa ato ang probinsya para mahatag o mo share sa iyahang knowledge pag-uma, particularly sa seed production. Kaya usama ni siya kasi grower. Usama ni siya sa mga gasupply o mga RCEF seeds or inbred dry seeds diri sa probinsya. So dako po namang kalipay na naay mga association na sama ani sa Tampokon Farmers Irrigators Association nga nakahimulo sa ato ang programa sa national government ug nakatabang pod sa ilahang mga kauban nga mga kami diri sa Municipal Agriculture Office sa lungsod sa Ayungon. Proud gid mi kayo sa ato ang farmer nga si Ariel Capilla. Tungod kay ang mga programa ug mga input nga gihatag ikan sa Department of Agriculture, inabangan sa ato ang
sa Yungon sa palambo gini niya. Gidako ang iyahang uma kung nitaas po ang iyahang fevers. Ako kamong gi-challenge, ako kamong gi-aghan kamo ato nang i-apply ang mechanization. Kay through mechanization ato mapagaan atong trabaho. Kay dili pre sa unang magtanim ay dibiro karon sayo na kayo ang rice farming. Usa kay lang kanang harvester, drive na human ang harvesting. Dito atong nakita ang kaayuhan sa mga makinarya nga gipanghatag sa departamento sa agrikultura ngadto sa atong mga mag-uuma. Aron ilang mapalabdan ug ilang mapatasan ang ilang abrupita. Kini ang inyong Agri Patroller, Rich Albergenti. Salamat sa inyong pagkuban-uban kanamo.